Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kining taong matarong, mudawat sad og taong matarong. Ang taong dautan, mudawat sad sa taong dautan, unya musalikway sa taong matarong. Lingay mong tupad, ing kinsay dawato nimo, ang buangon o ang matarong. Si Jesus, taong matarong. Unya, kay matarong man siya, dili makaatubang niya ang yawa. Mautong kaya niyang hinginlan ang yawa. Dunay mga tao nga gitawag og mga dautan tungod kay giyawaan. Unya, kay giyawaan man sila, misugat sila ni Jesus. Paano ka nang murag? Kani di ang taong giyawaan, musugat sa Dios Ginoo, muna dili tanan nga mosimba, matarong, naasa ni simba nga giyawaan. Kay musugat man di ang giyawaan sa Ginoo, niya, mga istorya pag yun, singgit ko sila, anak sa Dios, kaila sa silang Jesus. Unsa may imong tuyo kanamo, mianhi ka ba aron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon, kay bawag yun ang mga yawa no nga sakiton sila sa Ginoo. Niya ang Ginoo nga nasayod sa kinaiyas yawa nga mga buangon gyud, iyang gi tagaan sila higayon nga mo request unsay ilang sunod buhaton. Unsa may gibuhat si yawa, siya imo man gid ming papahawaon aning duha ka tawo, patabuka laming adto pabalhin nami ana mga baboy. Kani sa dayang yawa no, kun musod sila nato, mananghid sa tingali nas Ginoo, kay bisan gani ni sud sila sa baboy, nananghid mas Ginoo. Nya gitugutan sa Ginoo, isa sige, panulod mo dito. Nya ni sud dayon ang yawa og ilang gi dala ang mga baboy nga tumuambak sa linaw og namatay. Mga baboy. Nahibaw na ba si Jesus nga mao toy mahitabos mga baboy? Nahibaw na siya. Nganong iya mang gitugot nga mamatay ang baboy aron maluwas ang duha ka mga giyawaan nga tao. Importante kay sa Ginoo ang tao kaysa hayop. Importante kay sa Ginoo ang tao kaysa butang niining kalibutan. Lingian sa imong tupad, ing nahamay importante nimo ang tao o ang imong balay. Na. Usahay ra ba kasab-an nimo ang tao tungod sa imong balay, labi nagmaghugaw-hugaw, hapak yun. Ana, dako jud value ang tao kaysa butang o sa hayop. Diri sa unang pagbasa, ang mga taong nahigugmas mga gitawag ana mga Diyos-Diyos, nahigugmas kwarta, nahigugmas ilang mga bahandi o ilang mga kabtangan, gikasilagan sa Ginoo. Nang diri niingon gyud ang Ginoo diri nga paningkamot kamo pagbuhat og matarong dili sa dautan aron mabuhi kamo. Niingon pa yung Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista. Hapit na ba itong pista da? Piligro ka ini. Gidumtan ko ang inyong mga pista. Nganong gidumtan mas Ginoo ang mga pista? Kaya usahay manggod saan magpista ta, santos atong gipistahan, pero ang kalihukan may pagkayawanon. Sama anang magkalingawan o niya ang kalingawan kanang hapit na lang maghubo ng kuntis-kuntiso na mga gwapa-gwapa niya suluban anang naanggagmay na lang igtabon. Nambot na lipay bakang Ginoo na. Lipay wa
Wasan mo ni apil ana mo pakpak ra ba sa mausahay. Hasta pari adto pas taliwa pa dir usa kas mga judges. Hasta ninduta ra bag mga pinasuhan. Usahay sad kana san sa ito ka na kanang matso-matso. Matso gay. Nga laway sa kay mga aksyon. Awan lipay ang ginawa na. Pasigwa. Ngunang di siya malipay sa itong mga pista. Usahay ka ng tari. Lab tari. Tigbakay. At itong mga tao, tari. Porti daghana. Way mo simba hapit. Pero dito sa tarian. Buot motor. Sige sugal. Lipay kang ginawa na. Pangutan-ala niya ang ginoo. Muna, magbantay ta. Kay naatay mga kalihukan sa simbahan nga di nakahimot as ginoo. Wala na ko kahimot ang inyong mga pangilin. Sa dihang dadan ako ninyo halad, aron sunogon, og mga halad nga pagkaon, dili ko kinidawaton. Musta kaning atong halad dinhi kanang kolekta gidawat baka nas Ginoo no? Di gid niya dawaton ang halad sa taong dautan. Ug kinsa ning taong dautan kanang mas gihigugma niya ang mga butang ug mga dungog aning kalibutana kaysa tao. Ikaduha, diri sa atong ebanghelyo, si Jesus gisalikway sa mga tao. Giingnan siya sa mga tao katong tag-iya siguro nis baboy or nakahibaw ni sila nga porting daghanang patayng baboy kay naay Jesus nga ni abog-abog sa mga yawa. Ang mga tao nahadlok ug niingon sila ni Jesus, nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ako ani ug ako'y mo analyze ani murag human ang mga yawa ba nisod ngadto sa baboy, murag pagkamatay sa baboy nitabok ang yawa sa mga tag-iyas baboy. Nya ang mga tag-iyas baboy maunay ni hingilin ni Jesus. Di man kahingilin ang yawa ni Jesus. Ang mga tao maoy ni hingilin ni Jesus. Perting luoya. Nganong nihingilin sila ni Jesus? Nahadlok sila na daghan pa niyang mamatay nga mga baboy. Kamo, unsa may inyong palabihon nga mamatay ang inyong mga baboy o ang inyong mga iro, inyong mga iring, inyong mga kaning hiniktan, unya mabuhi ang inyong silingan? Hay may inyong palabihon ana. Nanglitan inyong silingan nangawat sa inyong hiniktan o nangawat sa inyong baboy nga nasakpan nimo unsa man, imong ipapriso ang kawatan o imong ihatag ang baboy magikawat. Usahay ra ba kulatahon maayo kulatahon ana ningon ra bas Kristo kun dunay mukawat sa inyong butang ayaw na kinigbawia. Hasta ninduta ng pagkasultiha nga naman. Importante lagi ang tao kaysa butang. Hasta gani ang atong kaugalingon, di naman gani himuong importante ni Jesus basta ang imo ng silingan ang nanginahanglan. Mo nang niingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Ayaw yung baos. Nya kung ang imong silingan manghulam nimo, ayaw na pangayo og bayad. Pagkaninduta na. Hunahuna ako no ninyo og makaya ba na? Makaya dili. Kanang ningong lisod, gisudla na siyawa. Unya, ang ato mga politicians, yun ahuna ako no kon ilang sundon si Jesus, na di na gid sila maghuna-huna silang kaugalingon, ang ilang huna-hunaon ang katawhan gyud nga Pilipinhon. Di na sila maghuna-huna sa ilang future, ang ilang salapi, ang ilang mga balay, ang ilang mga mansions, ilang mga sakyanan, ila na nang ipamaligya o nya itabang nila sa mga kabos nato diri, ipahimo nila mga classroom sa eskwelahan, ipatukod nila mga balay sa mga way balay, nya ang ilang mga desisyon mao ang paghimog tabang sa mga mangingisda, mananagat, mga drivers,
Nya maghimo sila mga infrastructures, mga buildings para sa business establishments, mga factories para ang atong mga unemployed nga mga kauban din his nasod na nag-standby in town karon ma-employ sila. Una-una ako noon sa mahitabo tong nasod. Nindot o bati? Igo na lang tingitang mudamgo sa pagkakaroon.